Kultura sa mga Hudyo, ang kultura nga diin si Jesus nagdako. O iyang kaugalingong kultura. Ang asawa walay kaugalingong katungod hapit sa tanang butang. In almost everything, no? Wala gi katungod ang babay o ang asawa. Magsalig lamang siya sa iyang bana. Hapit pod sa tanang butang. Sa Pilipinas karon, mura og bali, no? Amo tinuod ba? Kay mura mag si Mrs. ang may command, no? Si Mrs. ang masunod. Tinuod, ma'am? Tinuod gidi ay si Commander ang may tingog hapit sa tanang butang pod. O sa kaadlaw, sa kaistorya, no? Sa kaistorya, sa kamagtiayon, nangadto sila sa bangko para magdeposito, mag-open og joint account. Pero pagsunod na sa bangko, nangutana sila sa teller, labi na ang lalaki, no? Ma'am, unsa may gipasabot sa joint account sa magtiayon? So mitubag pod ang teller, Sir, sa joint account sa magtiayon, ang bana maoy tig-deposito og ang asawa maoy tig-withdraw. So nakapanglingo-lingo ang bana. Sumingon ang bana, angay gyud ay kahadlukan ang joint account. Gilaliman ka ana, ang bana ang tig-deposito, ang asawa ang tig-withdraw. Mao na joint account. May nagugma ko maigso ni Kristo, biyuda ang gihisgutan karon sa atong unang pagbasa ug sa atong ebanghelyo. Ang biyuda dili lamang nawad-an og bana. Nawad-an usab siya og kasandigan niya para sa iyang panginabuhi. So in short, walay mo deposito sa joint account. Kaya patay naman ang bana. Di ba? Singon ana ang biyuda, no? Mao niya ang inungdan nganong mihimo og balaod si Moises nga atimanon gayud ang mga biyuda ug dili sila pasagdan. Balaod gyud ni Moises. Dili gyud hikalimtan ang mga biyuda. Sa Africa, mamatay gani ang bana, ang igsuon sa bana, mooy mopangasawa niya. Preferably, ang sunod niya. Dili gid necessarily, no? Unya, kung mamatay na po ang ikaduha, ang sunod na po nga igsuon, kung naay igsuon, mauna po'y mopangasawa sa asawa sa igsuong namatay. Ang suon and so forth, kung daghang mga lalaki niya nangamatay, no? And this is a social obligation. Wala sila mahimo kay kabahin ni sa balaod sa tribo. Mangutanan mo, Father, pwede ba mo ingon, pasa ko? Dili pwede mo pass. You have to take her as your wife. Bisan daghan ka og asawa, no? In the case of Africa, nga polygamous marriage. You have to take her as a wife. Nga naman, again, mubalik ta sa hinungdan, nganong kinahanglan silang asawahon. Kay ang mga byuda, wala na may sila'y gisaligan
sa ilang panginabuhi. So sila ang nagsimbolo sa mga giltawag natog helpless and defenseless. So mo na hinungdan, no? Dili lang ingon nga imong maasawa ang wala, tungod kay kinahanglang protektahan ang byuda o ang iyang pamilya. And that is a social obligation. Dili ka pwede mo pass. Imo na nga obligasyon. Pero karong adlaw, pagkanindot ang atong nadungog, no? Sa mga pagbasa. Sa unang pagbasa, no? Si Elias, niadto sa usa ka lugar, o dito siya naabot sa usa ka byuda nga nangahoy. Unya, si Elias nangayo og tubig. Gitagaan siya og tubig. Unya, nangayo siya og gamay nga pan. Ang tubag sa babay, saksi ang Diyos nga usa na lang gyud kakumkum nga harina ang nahabilin o gamay nga lana nga olibo. Saksi ang Diyos. Pero ako ning lutuon para nimo o sa akong mga anak. Kay mao na lang gyud ni ang katapusang kumkum nga harina sa dili pa ako mamatay o ang akong mga anak sa kagutom. So imagine, ha? The very last gipaambit sa byuda ngadto ni Elias. The very last. Kita, naay manghulam nato o naay mangayo, maingon ta, mauna lang yun ha, ang akong katapusang kwarta. Mauna lang yun ang nabili nako. Pero sa pagkatinuod lang, naapagunay na habilin. Tinuod dili. Tinuod dili. Maingon ta, mauna lang yun nahabilin. Pero pagkatinuod lang, dili pa na ang katapusang nahabiling ni mong kwarta. Ako nakasulay ko ana, no? Katapusan na gyud. Pero gihatag, no? Dili lang sana all ang akong nahatag, kundi talagang all. Pero imbes bation ka og kahawang kagutom, labihan kakalipay ang imong nabati. So mao na, no? Og tinuod gayud, no? Mao ni ang grasya. This is the logic of grace, no? Mao kini ang grasya sa pagkamanggihatagon, no? Mubalik nato ang grasya kung tinud-anay ta nga nagtabang sa mga nanginahanglan, no? Mubalik nato, it comes back to us in many ways. O dili man material, pero sa lain-laing paagi, mubalik ni nato. O gani, bisag di ta mohisgot og grasya. This is the natural law, no? Balaod natural, no? Nga, ang grasya nga imong gipaambit, mubalik na nimo. Bitaw, kana bitawng tubig, kanang tubig, kung imo nang dili na nimo pugnan, ang tubig magpadayon gina. Pero kung imong ipugnan, dili na gyud na mo flow, no? So mao pod ang grasya, no? Nakainomdom ba mo og usa ka tawo nga napurdoy tungod kay siya manggihatagon? Amayon mo si Saint Francis Father, yes, gihatag niya tanan. Pero ang kalipay ngayang naangkon og ang grasya nga langit nun hilabihan usab. Ang nakaangkon og mga kapildihan sa kinabuhi, dili itong mga manggihatagon, kundi kadtong manikas pa sa mga igsuon, no? Kuwaon ang imong gitikas og hangtod
nga mahurot kini kanimo, no? So kita na to, no? Ang grasya, the logic of grace. Dili na to pugngan, no? Ang flow of grace. Gikan na sa panggihatagon. Nakita ni nato sa byuda, no? Human siya nagpaampit sa the very last na wa na'y nagpadayon, wala mahurot ang iyang harina o ang iyang lana. Sulod sa pipila ka adlaw. And this is again the blessings nga iyang nadawat, no? So, gikahimutan sa Dios ang tinud-anay nga manggihatagon. Ang tinud-anay nga nagtabang sa mga nanginahanglan. Nga, Father, saan man ito pagkaibalo? Nga tinud-anay nga nanginahanglan, nga daghan magkaayong dramaturga, daghan magdrama-drama. Pero, still, makabalota kinsa ang tinuod nga nanginahanglan. Sa ilang mga lihok, sa ilang mga pulong, kabalota kung tinuod nga nanginahanglan, no? Sa mga ni manigog makumaigsuon. Maupod ang byuda sa Ebanghelyo. So, ang tanan nga daghan ang nang hatag sa hulganan o sa collection box. Dagko nga mga amount. Pero ang byuda, ang gihatag niya, ang the very last 2 coins, gitawag ni lepta sa Griego, no? Ang duha ka lepta o copper coins nga iya para mabuhi pa siya, tanan iyang gihatag. Dili lang sana all ang ako hihatag, kundi talagang all ang iyang gihatag. O kining lepta, kung imo ning ihulog sa sibot, dili magay ni makahimo og tingog o kung makahimo man yabag. Pero kadtong mga may dili copper coins, nindot kaayog tingog. Pero sa pagkatinuod lang, no? Ang duha ka lepta nga yabag paminawon sa hulganan, maoni ang gikahimutan ni Jesus. Tinuod nga musika sa mga dunggan ni Jesus. Kay tinuod siya nga naghalag sa iyang tanan. Dili surplus. Ang mga dato nga nanghulog, sobra raman sa ilang daghan, pero siya, gihatag niya ang tanan. So, mauni, ang dunggan ni Jesus nga naminaw, no? Naminaw dito sa copper coins nga nindot kaayo paminawon, tinuod nga musika, no? So, manginigugma ko mga igsuon, usahay bitaw, isa makabantay ko ba? Sa collection box. Bisag asa, no? Bisag asa ang simbahan na. Kung papel gani, itaas gid nato, no? Itaas gid nato sa sibot. Ya dugay kay maabot sa sibot. Pero kung sinsilyo gani, ibabaw ra gyud gamay sa sibot nga madiretso, no? Pero kung atong tanawon gid, no? Ang gikahimutan sa Dios, dili man sa gidakon, wala sa gidakon. Mas nindot kung naa, pero nagdepende sa gidakon sa atong kasing-kasing, no? So, mauni mga hinigugma ko maigsuon nga gikumpara ni Jesus kining nakita niya sa mga eskriba nga nagsulob og tag-as nga panapton, perming naa sa atubangan, unya muhulog og dagkong mga amount, pero abuso sa mga byuda. So samtang ang byuda nakadawat og mga pagdaig sa Dios, ang eskriba
mga pagkondina sa Diyos. Kay sa katapusan, ang importante sa Ginoo, ang sinseridad sa atong mga halad ug ang sinseridad sa atong mga kinabuhi. So what matters most is the sincerity of our offerings and the sincerity of our lives. Hinaot paunta. Amen. Palihog manindog, ato'y padayag karon atong pagtuo.